beautiful line, the last line of the gospel of today, nagiingon si Kristo. And I think we will start our reflection from here. Nagingon din si Kristo, apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, sanglit wala man sila makaila kanina nga nagpadala kanako. Wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. If Jesus were telling all these things to us, and while he was in his lifetime on earth, it was very clear for him that the Father sent him on a mission din sa kalibutan. Mauna, Jesus continually warned his disciples na siya mismo sa iyang kaugalingon, even the Son of God, anak sa Dios nga amahan, muagi og daghan nga mga kasakit, will be hated, will be rejected, will be abandoned by people, biyaan sa katawhan, bisan sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon diha sa krus. Why? Niingon si Kristo nga daan, wala manggod sila makaila kung kinsa ang nagpadala kanako. And that someone who sent Jesus into this world is the very source of every life on earth. Even the life of Jesus, ang iyang kinabuhi, ang iyang kasamahan, ang iyang pagkasiyaw is coming from Him. Siya mao ang tinubdan sa tanan. While I was reflecting, nakaingon ko sa akong kaugalingon tingali, if the world only knew the very source of every life on earth, of every creature on earth, if the world only knew kinsa o unsa asa nagikan ang tinubdan sa tanan that is coming from the Father, then probably the world would not be like this. Dunay kagubot, dunay panagbangi, dunay panag-away, panagbingkil sa usag-usa, matag relasyon, matag nasod. Probably because we do not know that we came from one source, and that source is our God the Father. Jesus in this gospel of today is giving us the warning. Ingon si Kristo, if the world would hate you, remember that the world hates me first. Ako'y unang gikasilagan sa kalibutan. Ako'y una nga gitaligdan sa kalibutan. Ako'y una nga gibiyaan sa kalibutan before you experience all these hardships na imong natagamtaman sa pagkakaron. Gibiyaan o gitaligdan ako sa kalibutan because I showed to the world and tell to the world unsa kanindot ang kinabuhi nga giandam sa Dios nga amahan alang kanatong tanan. People will hate you, no? Kung sa ato pang panahon karon, moingon siguro si Kristo, kaniadto pa gibash na kung daan, no? Naan ako'y mga bashers, naan ako'y mga dislikers, naan ako'y mga tao nga naglibag kanako. But it doesn't matter to me because I knew very well where I am coming from. Pildi ang kalibutan sa kuha in the end. Tungod kay ang kalibutan, ang katauhan, niya sa akong mga kamot. That's why at times, we say, kalisod ba na ining kinabuhi? No? Daghan tao, mga tao nga dili makagusto sa atong attitude, na ay mga tao nga masuko ka nato, na ay mga tao nga manglibag ka nato, na ay mga tao nga i-reject kita nila, na ay mga tao nga talikdan usab kita nila. Well, it doesn't matter because after all, we are all temporary. We are but temporary and only pilgrims of this world. Doon na gyud tay mga bashers. As I said yesterday, bisan unsa pay imong binuhatan, maayo man o dautan, there will always be people that will say to you, madili ka maayo nga tao. And it is a fact that you cannot please everybody.
If you are living only by the expectations of other people, piltisad ka niana. Ikaw maoy kapuyan niana sa imong kaugalingon. Because you are only creating a self, kung sa psychology word mo na, a pseudo self. No? A pseudo self which is not your true self, which is not your true identity. Maunang mo ingon ang Pinoy Big Brother, ipakita mo sa mundo kung ano at sino ka, kung ano ang mo, no? The very beautiful theme song of Pinoy Big Brother. I don't care no matter what they say, because this is me. As long as wa ko'y tamakan ng mga tao, as long as wala ko'y gidaot ng mga tao, and I am only presenting myself that this is me. But I have the capacity also, even if this is me, I have the capacity to transcend and go beyond myself. Dili man pwede sa magpabilin lang ko sa ing-ani nga state nga moingon ko sa akong kaugalingon, mao naman gyud ko niini nga natawo ko, stricto naman gyud ko, isog naman gyud ko now, bugoy naman gyud ko. But can you not just simply descend and slowly transform yourself nga dili ka anak nga state sa imong kinabuhi? Jesus is giving us the warning today. We will be hated by people, talikdan man ta sa mga tao, because of Him. No? Let us try to get strength from Him. Nga at times like this, at times like that, when people will abandon and reject us because we believe that there is heaven, because we believe that there is goodness, because we believe that this life is only passing and there is a beautiful life after this life, then be it. Kung musunod man gud ta ni Kristo, buhato nato ang mga buhat ni Kristo, sometimes people would think of us nga murag mga buang ta, no? Kay ang agianan ni Kristo is dili lalim, dili sayon. Naabitaw na sa kanta nga, dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunok ang agian mo, o bugat ang krus nga imong pagapasanon. Therefore, when you want to follow Christ, imo na ng kaluhang daan that is not a beautiful life. That is not a good life after all. You will pass by so many challenges, and people might hate you, people might reject you, people might dislike you. Then be it, as long as you are following what Christ wanted you to do. Sometimes, dili nila masabtan ang atong mga binuhatan. If you really wanted to follow Christ, dili nila makita ang kaayo o gugma sa Dios, tungod kay dili man nila masabtan ang kaimportante sa kinabuhi uban ni Kristo. What people understand, as I reflected upon these days, they only understand that there is life here. Maunang others would really work and work and work. Tanawa karon, people are eager to go on a GCQ, community quarantine, tungod kay niubos ng atong ekonomiya, tungod kay wala na tay trabaho, tungod kay wala na tay kwarta, tungod kay naglisod ang tanan. But this is only a very little suffering that we experience compared to the suffering of Jesus. What is 2 months? What is 3 months? No? Wa gani sa uban diha nga ang ilang pag-antos was really for a lifetime. They were born already from poverty. Nabuhi na sila gikan sa kalisod. Nabuhi na sila gikan sa kapait. But until now, they continue to survive. Why? Tungod kay ang ilang kanunay huptan na ay Dios. When you go to the poorest of the poor, correct me if I'm wrong, bisag inyo ng pangutan-o ng mga kinapobrihan sa mga pobre gyud, mubisita mo ngadto sa ilang mga panimalay, when you go to their houses and you will talk to them, giunsa ninyo pag-survive ang kinabuhi? Many would tell you, no? Kadaghanan sa ila would say, di man mi pasagdan sa Ginoo sad Father. Di mi pasagdan sa Ginoo. And when you enter into their little shanties, they call it home, bisan og dili man ni malay, no, mga barong-barong lang, you will see pictures
pictures and images of Jesus and Mama Mary being put in their houses. And they would pray. No? I always experience that sa mga exposures namo. They're being exposed to poor families. And we see these poor families nga mayon ta, pobre sila kaayo, mayon ta luoy sila, mauni mauna, kita maoy luoy, probably. Because we do not understand where we are coming from. These poor and little ones, they understand that through suffering, sa ilang mga kalisod, ilang nakita ang Kristo nga gusto nilang makita sa ilang panagway. Tanawa ragot, kita nga naka-experience mukaon katulo sa usa ka adlaw, kaupat sa usa ka adlaw, kalima sa usa ka adlaw, kaunom sa usa ka adlaw, we keep on complaining. We complain a lot of things. Na atay maayong higdaanan, aircon ang atong higdaan, unya nindot pang atong gipuy-an, but we are complaining of so many things. And these poor people experiencing poverty from the very beginning of their life, you cannot hear complaints. Tingali mo ingon ta na immune na manggod na sila, Father. Na immune na sila of their suffering because they see in their suffering that there is God. Pero kita nga wa mo experience og suffering, kita nga wa mo agi og kalisod, wa gyud ta maka-experience og makakita tingali probably sa Ginoo. Because attest to our faith, attest to our belief is what had happened into our society at the moment. Wa ta makadawat og relief goods, magyaw-yaw. Wa ta makadawat og amelioration, magyaw-yaw. Wa ta makadawat og tabang gikan sa gobyerno, magyaw-yaw. Tagaan pud ka og sardinas, magyaw-yaw. Tagaan pud ka og noodles, magyaw-yaw. Tagaan ka 2 ka kilo nga bugas, magyaw-yaw. Asa naman lang ta ini padulong? No? These are but only temporary things that we experience in life. But the most important thing is that we need to set our focus and our goal on the heavenly things. Tingali mga igsoon, it's about time to open also our eyes, our hearts, and our entire being. Dili ni siya pagpanunglo, no? I have always this kind of attitude that when I see people nga kana bitawng mga hambugiro kayo, mga taas o garbo, kung naanay kwarta mura og sikinsa, that you will not anymore look where you are coming from, and you will not help those people in your environment nga mas nagkinahanglan. Tagaan na gani kag maayo nga profesyon, you will completely forget who you are. My God, no? Ang expression nga my God, diin man ka sa wala pa ka makahimo ni anang kursuha, diin man ka sa wala pa ka makakwarta, diin man ka sa wala pa ka nakahimo ni aning mga negosyuha, kung hubuan ka tanan sa imong silina, you are all dust and you will go back to dust. Tungod kay dili man na imo ang kinabuhi nga imong gipanag-iya dinhi sa kalibutan. Mao na ang usahay mo ingon ko sa akong kaugalingon, sige lang, ngano man di ay og dato na sila, ngano man di ay og hawd na sila, ngano man di ay og hambugiro na sila, there would always be a time nga mamatay ra gihapon na sila, no? Mamatay naman tang tanan. We will all die. Bisag unsa pa nimong panghambog sa kalibutan, bisag unsa pa nimong pagpaningkamot sa kalibutan, bisag unsa pa nimong paninguha sa kalibutan, you will die, hopefully in peace. Because others, they die not in peace. In my life as a priest, 5 na katuig ko karon nga nahimong pari. In my assistance to dying persons, you will really see from themselves unsang klasiha ang ilang ipuy-an sa kinabuhi. Nga magpinal na sila, the last moments of their lives, you will see their faces, what kind of person they are when they are alive. Others would just simply die, asleep, in rest, pero ang uban, maglisod pa sa ilang kamatayon tungod kay naapay gigumitan nga daghang kwarta, naapay mga relasyon nga wala maayo, naapay daghang ipanggunitan nga unsa pa na diha, no? Di ko usahay makasabot. What we completely need to understand is that there is God.
And after this lifetime, human meaning kinabuhian din sa kalibutan, we will all go back to Him. Kung dili na muuban ni Kristo, then be it. Tungod kay wa man sad mamugos si Kristo kanato. God is giving us the freedom to completely live in this world. If we will not follow Him, ikaw na mag-igo ni ana. And if you wanted to follow Him, that people and the world will hate you, then be it. Because ang imong reward, ang imong prize, tuwa na sa gingarian sa langit. May we all possess heaven while we are here on earth.